Nakasentro sa pagbabag sa pag-amyendar sa Fisheries Code ang gihimong selebrasyon sa mga gagmayng mananagat atol sa Fisher Folks Day. Sigon sa grupo nga gikan sa Sarangani Province nga dakong bahad sa mananagat, ang plano nga amyendaran ang maong balaod. Alang ni Abdullah Saidin nga usa sa ginakahadlukan sa ilang grupo, ang plano nga pagtugot sa dagkong panagatan nga makasulod sa 15 kilometros nga mga municipal water nga alang kaniya daghan ang magutman. Posibleng dili namo sila kaya kompetensyahan kay mas high-tech ug advance ang ilang pagpanagat sulod sa atong municipal water ug posibleng mugamay na ang espasyo no, sa mga gagmay mananagat. Alang ni Hermariana Pabria sa Lon Padido Boat Owners Association nga usa ang ilang grupo sa nagababag sa plano nga amyendaran ang maong balaod tungod nga siguradong maapektuhan og dako ang ilang hanay. Sigon pa niini nga karon pa lang nagkanihit na ang kuhang isda nilang mga gagmayng mananagat ug madugangan pa kini ug matugutan nga makapanagat ang mga dagkong panagatan sa municipal water. Luoy kayo ang mga gagmayng mananagat. Ang gagmayng mangingisda dapat mo tagaagpukusan sa panggobyerno. Dapat ilang tan-awon maayo kung unsa ang sitwasyon sa gagmayng mananagat. Ang grupo nga Fish Workers Solidarity ang nagpaklaro nga may balaod na og sakto na lang nga pagpatuman niini ang gikinahanglan. Maong apil usab sila sa mga nagababag sa pag-usab sa dagway sa maong balaod. Inaot nga paminawan ang mga hinanaing nga tutulan namo ang pag-amen sa Philippine Fisheries Code. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.